Didi nagamangwamay nga bata, guys. Ay, katasan nagmaadyo. Katasan na, baby. Ako nang hilak naman tao nagkikitasan naman di ay. Hindi ba check at matis na nairo na. Sabi na. Tapos iliyakim na sa mga tanga di ah. Dua kabata na hindi man tasan di ah. Iliyakim mo si Bibi Dalton. Ako mong upat na mga bata na ang mga mong bunso. No, hindi kay bunso. Ikaw boy baby. Sikimyat mo ko ng baby guys. Ngamra ko baby. Ngamra ko may baby yung si Lia guys. Raan yung si Lia Kim. Pasan yung din taon ito ha. Ano guys, surot ni baby. Tulor atong gitimpla. Masakto ra sa manjag tulog kay 3 hours pa ko din kas pag didiin sa gamit na city. Alas 10 pa man kapin. Masakto ra tulog ka. Scoop. Pagkatapos pagkabon na ang batang naman po eh. Tagabi. Mag-alilis ako darig bedsheet guys. Kaya mazo na nag-uli nila ang ramin undoy bag-unag ilang higdaanan, bag-unag hapin ba? Ayan. Di kay bag-ug higdaanan, bag-ug hapin. Guys no. Ano yung eterno dito sa mga unlan. Kaya mga punda kay bag-upang panangipang mutang. So, yung mga lidaan doon. So, itao din bedsheet na bago. Ag ang mga batang iton-iton, di sa daris isang dujanan. Karidyo, kaya rin ibalhin ron. Nagkamana darig, alilis bedsheet. Guys. Muk. Tawid. Guys, sama na. Kung pa ito silang mga punda, parang may rin magbili-lilas punda. Yes. Mabak po pa man eh. Bago pa niya. Lagyan yun. Okay na. Okay na guys.
Mana guys, nalalidan. Madyo na uli nila unsa. Pwes ko nag-ilang hidaan. May nag-ilang hidaan ba? Ang snack tanin suman guys ya. Suman din namugan, padang ati Ali. Tumas papagabril. May paadyo ni Buboy ang cellphone. Kaya hang pang-edit tayo nahungag. Pasilan. Ang snack ta. Di namugan. Salamat na palalari ati Ali. Tag saming 5. Ibibidal ko ang kalipangan pwede nga ni. Gatas mo ng isa. Anay balhin ron dato. Ang man nag-snack. Ilya. Day, iwasan na imusuman. Ika? Busog na kong hinday. Busog ko na. Gabi kaamo ko. Okay. Higa dari ka, tugon ka? Tugon ka? Dari ka diya. Matagak ka diya. Masilan bata. Matagak ka diya, day. Ano yung danan o na gabi? Matagak lagi ka diya. Waktu kan awak. Nansa? Pincing. Ukuan. Lugit ilang simud. Para dagan. Mahadot ng nagwakwak. Nahalak na kung naiingin ko. Unggoy ko. Mura. Hadot ko ng wakwak na gagas kay unggoy siya. Unggoy baji. Unggoy baji niya. Ko. Saan? Nami. Nami day. Nalipong ko. Nalipeng ka. Wow. Nalipong ko. Tud na. Kumalakog dun guys. Tak ang mga kuda niya. Mga togs baby. So man nagdidik. Dato ko ng aligong binsip. Dahil may dinang ag. So na naman dyan tantaod. Papagabril ray bahala sa daan. Baka. Main. Main dyan lumugan ba? Yes, Ate Ali. Anak niya, pwede. Love you, Day. Ay, nakasabot na kailangan na, no? Mutubag na, ti. May nakain na. Di ka ko sa eskulahan yung tao. Kaya naghatid ko sa mga bago, Ate Aliana. Ha? Ang gapon kayo nga, Nico, natugman ka. Akaroon na lipay, siya kayo nagmisiwan ka. Mapay pagmata. Ay, di ka mag-ana ng karga. Kay buwag naman ka. Nga, niragod ka, stressor, niragod ka. Alam mo, tig-ik na. Niragod ka, no? Tig-ik na. Oh, very smart. Grabe din yung ka-smart bata, ano? Wala. Atong iampo si Nanay Florami, ha? Atong iampo si Nanay, ha? Taba, Diyos Nanay Cebu, kay kalibutan. Wala Kay na pasakan. kalibutan. Huwag kalibutan. Wako mo sa kalibutan. Hindi na ito, magaligog ka sa gingan. Lumihan. Kalibutan. Kaluoy. Hindi pa na ang pasanan, ha? Hawaluwi ka, di na nga to. Ang tao, ti. Gusto mo na magpakagas. Yan, nagporma. Gusto na magpakagas na. Ha? Itong ko na gisang tiis, imubugtan. Harap ang ginari. Kaya nalungin mas tiyani mo. Nagbehave man na sa gabi, eh. Uy. Wala ka na lusmog sa mga maestro. Uy. Adyo pagsilos yan, ha? Wa silusay sa day, ha? Day, wa say silusay, ha? Kaya wa man dihag nanay ni Bibi, luoy. Masok ka ni sa butra. Hinapay din. Papugi-pugi man na. Kapugi-puwis man yun. Ana, ragod ka? Ana ra? Ana ra ka, ha? Lawakin. Ana lang, baby, ha? Baby, lah hezati. Baby, ha? Love you. Love you. Uy, wala ko kasabot sa siguro. Chicken man, baby. Gani pagtawag ni Promi, aron pa ni ngisi-ngisi. Video call aron ni ngisi-ngisi. Oy, kasabot ni sa kay bawo sa agtingag ni Promi. Baby, dalto. Tawag agi sa mga dyan na nagtatay ganina aron ngisi-ngisi. Oy.
Pakagasan na, mapake, oy. Pakagasan na, mapakagasan na. Hindi, kugas bibi. Jara tataad be ha. Jara bibi. Jara kugas ha. Jara kugas. Magdua-dua na si Jang kuan, magdua-dua na si Jang kare. Ano ba si Pai? Kare. Ito na. Panibahaw. Dong, maniud to na ta dong. Ay, ako na. Ay, dira. Ay, di oro. Kana sa kay Kanasa. magdidita alauna pa. Tambis. Pagkaante ka. Tambis ang gilutang ha. Paniud to sa ba? Jara, sialat. Magchampurado ko guys para sa mga snack. Karong sabay oras kon. Alauna pagkapin. Isdos na. Champurado ko para mga snack hanggang tataod. Ang butangan og water na may mong bahaw. May mong champuraduhon. Okay. Okay. Karong nami ma-snack unja kare pang mga baji. Sa ate Alex. Agduha ka ba? Agamang prinsipe dari kay nag-iisa man daring lalaki dari. Amura man ni gibujasan. Kaya rong Masang ipahungay. pahungaw na mag-isang kunot. Kuno. Mata snack unsa tataad bi. Yan na, mukaan kay champurado day. Ha? Kan kay champurado? Ikaw day? Ha? Ay di. Di aw bag di. Ay sus, lagi sa day babulrap mo di Isang ay. katawat ito yun. Kaya may mga ibutang guys ya, tablija. Si Dun Sibyo, tablija, tabliya, tablija, grabe ka. Bisaya ka ado, tablija. Si Dun Sibyo, tabliya, may mga ibutang na rin guys. Ya. Diyan natataod umukuan siya, bukaw. Oy, bukaw na guys, agamang sampura doon. Yan na, nilalundan og tablija. Tablija, tabliya, tablija, katagahod din. Ti? Tablija, tabliya. Guys, kaya sa rin nga upakan. Tena guys, anang ilundan og tabliya. Sayaw-sayaw, unggoy. Ay, unggoy na kung si Lia guys, saan tama na. Sayaw-sayaw ko, unggoy. Lapit ng gahan. Unggoy na day ka. Unggoy na kung si Lia guys. Atang pakan ani atang unggoy baji o kuan. Sampurado. Apa din Arong din na ni maunggoy. Yes no. So tulo ka sachet hang ibutang guys. Kuraw-kurawon. Pura zagi op dari guys ya. Saksakan niya delikado jud makurentihan ta kay stainless ra bari hangi karaw. Safety first kay delikado. Yes no. Mabio. Mana yung mga snack karon guys. Champurado. Maparisan na tong paypan. Nagtataod mga anami. Huwag ka matugron day. Ito na, namasya na mis lawas ito ito. Ang batang laagan. Ang batang laagan. Tiyak ini. Ang batang laagan. Ton. B. Iton. Osh. Ano man? Mga ito naman. Ang nga naman. Laway-laway tiyak. Laway-laway man. Ano te? Sangat sa sinina. Kare. Nagkahimus. Nagilisan. Yan ah. Napahungaw man ni ganyan. Isaan man. Ilisan na raman. Iton. Ang bata nga gwapo. Ganahan na kantahan eh. Ganahan sa kantahan guys. Pinawagwag ng tingog. Pinawagwag ang tingog. Garong matug. Lala. Muna sa kalipay. Magbutag pa si Paer. Na guys, nagkaanas ayan na sampurado.
Tapos Elias gawas gi sa puput pa man. Gi sa puput pa man nagamang Eliakim. Naka na day. Aga banto gidang papagabril kay pakauntos duha ka laki. Naka Elia re. Kana day. Dami day. Naka day. Dami day. Okay. Okay kadyo guys. Ha? Asa man? Ay. Maday kakao. Ang na ugma na sunod na pud. Sunod na pud. Pagkaan sala, maday kakao kuno. Maday kakao kuno isa ha. Tug nas Bibi Dalton guys ya. Pogi-pogi na gamang batang gamatoy. Ang hibawan kay tugnaw na. Pogi na gamang batang gamay. May pinaaka na paak siguro nis. Lamok, hanibaw, ano ba ko ani? Loko. Padong na silas porami, na silas Clarin. Ay, salamat ka sa Lord. Ayan, dyan mo mas Bibi. Nana sila sa Florami guys, padong na sila uli. Nana sila sa Clarin, biyahe na sila padong nga rin Alicia. Thank you Lord. Kamusta ka gilang lakaw? Munta na kung sa'yo abot. Tapos Papa Gabriel, tapos mga bata, isang tanda dito kay panihapon, dua kalaki. Ang gamay budget Yes, Elia, amang ikudjog dari dia. Bisig li silpon. Nalami ang katog sa mga batang gamatoy. Gamang ulitaw ang gamay. Bibi Dalton, nalami ang katog. Ang duwan. Ang gipit sang habo. Okay.